may dyan. Ay, plano na to, ano. Sige, Andam na lagi ko kay mo inter kung ano. Asa mo inter? Miss ba? Miss Ano ba? Ginang. Ay, ginang. Ginang International. Ay, una, binakaroon. Pasiksi high ba yun? Mo gani no, gani prepare na gani ko nga magpasiksig to sa katong ano. Di may nang bagong ano dira gym. Oo, katong bagong gihimo bago Ay, lang. dila na ito mapatunayan Mo kung gani. mugapahan pa mga tao sa imo. Correct. Nasa gym nga kabago na itong hikam ko andar. Dili ka nga tambay daw. Ako gituyo na ko no, mo jud ay tumuna ko mag-exercise dito kay dayon kay. Sa guwapo. Pwede po na mo sila makuha kay para ma-audience mo sila. I-try nato kung pag magganahan ka sila tan sa mo isin, it means pwede ka mapin sa ginang grand. Ginang Grand International Ana, 2022. Ako believe ako sa imo kagwapa. Gani na naman. Imo ang kutis na Pilipina kaayo. Hindi ba bagay kay ang dark skin. Dark skin. Dark skin may gipinapangita. Oo, yun na. Bagay mo outfit po dyan oh. Kulang lang kag isa dire. Anong isa naman mo to? Alangan no, pag ang pagpaayo ng pagbutan ng tutoy, ang bayad 300,000. 150 naman akong kwarta, sige una sana akong isa. Ano jud dapat? Kung next year na lang nimo ang isa do. Si next practical dapat Next year na lang. next year na kapit na yung competition yan next year. Dali gani ko no. Pero taon na naman ni next week daw. Next Pautang week. lang sa Pautang installment. Installment ka. Installment. 2 games ka, 2 Hindi games. ba na ako gusto na ako magpabalakang lang. Gusto ko mag-exercise. Si ayaw na ako para sa imo sing ayaw na. Correct. Ang atong buhaton karon dito, char exercise sa gym dapit. Oo. Kini may mga gwapo dito, dili ato makita kung ganahan ba sila sa. Correct. Kaman dyan ang Mrs. Okay na Wang. magka niyang akong ano. Dili lang, okay na imuhang dili imong upper okay na. Okay na. Downer, kailangan kang exercise. Ito nga, barbell. Okay, akong legs lagi hiwi gamay tanaw. O dili na siya hiwi. Kuha lang jud na ka nang wala sa mood. Halan Wala sa mood. Pag nila ka sa Miss Grand, sa to Grand. MGGI. Oh, Miss Ginang. Ginang Grand. Ginang International. No, straight na. Straight na na. Ina, no? Anis pa. Wala, Straight na. Karong ka. Long legged ba ako no? Ay, Tara, oo. itayin nato itong mga gwapo kung ganahan basta sa imong legs. Kadali ang sinag na si Minda dira mo supak na dito yo. Wala si Minda. Wala Sa mga iro saba kayo oh. Sino may iro ko nang mo ganun ano kay nakitaan kanila giaw-aw na kanila kay gwapahan na sa imo. Correct. Ana Tama. mga iro. Huwag ka maring. Oo, ana na siya. Mao na ang mga istorya sa mga tiguang. Pag aw-awon daw ka sa iro, it means gwapahan daw sa mga Okay, tiguang. oo daw iro kay ungo daw. Dili, ayaw to nila ana mga Dili, tiguang uy. sa una. Ayaw kahadlok dito kay wala po si Minda dito na siya sa face to. Wala man siya kabalo. Di mo siya maabot diri kay pistri man ta. Oh, face to ta. Face Abot to sa bawal abot sa siya. dire na magubot gyud kay dito. Correct. Kaya kanang mga lalaki jadi iyan magpaduging na po siya. Iyan po nang haruson tanan. Gani. Kaya katong mga friend atong na ila-ila niya. Mapagwawal. Si Oh, si Ang prego na ila si giharos man yung mga amiga. Ay, bantog amigo niya. Hala. Puro tanan oy. Kana si Minda di ko mo to anak. Gwapo lang nagpamanit pero Oo. paamo pa na ang ilok. Dili ay pangit Yun, yun. kay ilok awa ingnak kung bakakon lagi. Na, Pangit oy. tara, ato na dito. Hindi bata diri. Sumisin. Bilogin sa dito. Tara, tara gym. Tara. Hindi ka dira, tara na. Paluwag kay training. Kapangit mo mudula oy, bugati kag bulag. Salong ka, salong. Dili man ang mga gwapa magdulag-bulag. Dapat gani ang ato mga sports ani lang takay mga volleyball para di kita mo Kita dako sakit ang muscles. yugan ko mag balibot pag awak karon. Kahit Kapis mo mutong na imong lawas. gani ikaw po, ni puti ka pero dahil ka buling. Kuan man na tato di Ay man na tato dahil na sa buling siya. Ihamusta na mga karon. Mao siya kung dula-dula. Open man ka Miss Grand. Okay, mo healthy ko kay you know na dapat daw sports active. Oh, mo join. Pero mo ka pa rin mong lawas kag yung kaning gamay. Sa sanina ra na ulit. Sexy mo japo mo. No? Nya balita mo na siguro nakahila. Ano man? Mo na di ano ni mo dahilan para mo mayat ka. Wala na Hila. ko nagahilak sa una pa man ko December. December pa rin. Happy na ko ron. Okay, may pa kayo hapon ako hindi. Naki na nanta. Abi ko na nakaiyak. Nagani bulag na gani mi dito December. Ako na nagbalik. Dito sa pastry ba? Ay, taga dito sa ising, oy, dito ka dito, oy, mga pangit yung mga tao dito. Siya ay pangit dito pero ang malaki gwapo. Sa pastry. Sure ka dito ta? Kasi mag-away na po buha, magkapod awat-awat sa duha. Na may workout dito nag-workout mga lalaki, lamit yung mga lawas. Kuha ang cellphone, Di ba paspas dito magkakuha number. Kakain ko na para dito ta sa pastry. Pastry ba? Sure na ka dito Sa sa bread and pastry. bantay ha, dili ka bulaki dito ha, puro mga pangit ha. Naalagi. Tara na. Wala naman si Uy. ang naman si ang mga Kaya nag-burst, tanaw ng burst. Tanaw nag-burst. Asa madapit? Yan ang kamera dito. Ito ang ano. ito.
Ano siya sa mo? Alam mo, tingnan na siya, isa rin tutingin. Di ba kita kasi? Ayaw ko sa imo. Di awa na ka sa iro. Baka lagi kasi. Wala pa na. Winter na jud ko. Winter na ka. Winter na jud ka. Ginang-ninang. Ginang. Nakalimutan pa rin ninang daan. Ginang-ninang International Airport. Ay, mauna siya. Ako yung daan. Tanaway siya ang gibuhat. Tanawa. Ako ni dati taas ni Pindor. Ang pinako nila ka magpa-opera, anak. Ina na siya. Chef Waray! Chef Waray! Ay, kanang sa manang ay! Chef! Ang damo. Kada ko sa Kamilan. Ay! Hoy! Si Waray na! Nag-usapan mo dali! Mga pangit na rin? Ano, pangit daw si. Nagpunsa mo diri ug sino sa mo? Ha! My name is Ricardo Agua Jr. with anti-histamine, with antibiotic, with anti-rabies, with ginkgo bilobain. How about yours? My name is Ivana Bananala Panday. No spray. Organic. Di ba? Correct, mga pa! My name is Maria Shera Aguaran Sararan. Siya dito. Ah, Nasa tarpaulin. And my name is Antoinette Antonio Trillanes Jr. Yes! Anong name, Bulldog? My name is RC. RC! Ricardo Caballero Jr. Kung sa inyong gimo diri, nang napaduli mo sa mga laki diri. Wala mo karapatan kay amo. Sa kapisto ramot piste ni. Wala may nagpadudin mga itsuraan na dyan sila'y nagpadudin sa mua. Nag-volleyball, may nabot rin bola. Amo rakipunin. So asa na ng bola? Kana. Tura! Dara! Bola. Grabe sa buloy, naghanag buslot, oy. Hoy! Naigo na sa lansang. Ayaw kang nagpalayo na kayo. Ako na di ang nagpalayo sa atong lugar sa pisto. Ay agto pag mo diri sa piste. Kana si. Tama Correct. bitaw. Kami Tama nakauna ikaw. diri yun. Nangatira mo kali. Hindi mo hisuraan ka imong lawas murag drum. Correct. Ang lakas sakit. Isagit, isi. Tama, Jurassic, tama. Dili Isagit. ka maka-enter og Ginang-ninang International Airport 2022. Hoy, naay Miss Gate Timbangay. Pwede daog ka. Tama na, Waray. tama na. Bagay mo din sa pastry, kinadiri ang workout tanan, imong naong daghang abs. Hala. Hoy! Ano pang biceps ang Mura kang taga-iway Tanawang mong suwang. na. Tanawang suwang. Gusto mo na? Murag mga triceps. Dili na suwang. Gusto mo na? Tuhod na ko na. Tuhod din na. Mura kang iwa. Imong nga. Wala. O, sige. Ang sa gusto ninyo. Kana. Kasi. What's up? Kasi. What's wrong? Kada. Labani. Labani. Ayoko magita ali. Kada. Kaya ka ni? Kaya ka ni? Labani sa akin. Isa ka gamay ninyo. Dali. Dili o damang damang. Dali. Kasi lalong damang. Minite. Ako gulit si. Pag mapili ka hawa sa pastry ha. Si Dominda kaya na nimo. Damang sing kaya ni sing. Pag misline ka. Sa blind clear. Kana sing ka. Ulahan. Ulahan ka na. Kana. Gabalik mo. Sa meron. Kana sing. Kana. Ipilit sing. Kana. Sa meron ko. Sa meron. Kunin mo? Sa wala mi. Kunin mo? Pati diri yung ko pa kunin mo di apas pa kunin mo. Kamera mag-pixel. Diri kamera, diri pikas ang diri tuyok diri. Tumugan na. Tama yun, tama. Pagpaasing. Ato ka diri kay magwaduri na po sa mga lakbuto na po ni kakon tanan. Ano para sa mo yung tanalaki? Kauno na po ni mo tanan. Correct. John, sobra ka. Gibin na nimog duha. Ha? Wala di sugot. Halak ka mo ato ka diri sa piste kay para mo. Di pwede mag-exercise ng pungko. Dili po diri dito ka sa inyong lugar kay inyong lugar. Wala ni ani dito sa pisto. pagbuhat pag inyo. Dali dalaan dito. Hala, Kaya na nimo ko ita. Ito kay dako makaglawas. uli lang ta. Pulis. Wala pa prayon. Oh, haya. Sukol, uy, ay pakadlok, mga gwapa ta. Siya na, si Papa, dali, ang baki. Ang baki na. Ang baki, kaya. Hindu ko mag... May gwapa kay ka, mapildi ka, dali na, mangulit lang ta. Akong groups. Ako, dali, groups. Mangulit na ta. Taro ka ha, taga-pisto mo ha. Uli mo. Hawa na mo dali. Trespassing na inyong gimo, trespassing na. Bagay dyan mo sa pastry, kaya mga piste.
Wala piste, hiwig te. Ano? Tara na. Kailan ko mainter og ginang Ay, ninay. kasi yung pa kayo. Ayaw padala sa ako, padala sa ina. Kailan ko mainter og ginang ninay. Ikaw nga, ilas kayo po yung Kanang minda ha. bayot is pistrin eh, mga apan. Gani, tanaway mo ka man ito, bubuk ay tiin. Puto. Isumbong na kasi ang kuya. Isumbong kuya na sa likod. Fitness. Napay iso, taas isuwang, lagig lang, yak mo. Pag ilo mo boy. Ay, boy sibe. Kung wakagigang rip, di ba karing ana? Tama din na, hama mo dali. Paghulat lang, apason ka sa inahan sa bata. May nagigang grip ng upang. Hala, tara na, mangulit na ta. Kung sa'yo, kahubog na gang Isulti, isulti. Isulti. Di na ko mainter og ginang ninang kapoy na. Bilis mo, support ko. Support ni, support. Pa-sponsor na ko. Ano nagtarong di si Minda ba? Kasi din ang kinang-ninang. Pila niya eh. Ujoy na lang pagkuan na. Bigaw, bagay po sa ilawas ni ano ko tanawa. Kajinyo, kini siya og dili. Wala mo kayo luto. Di ba kayo luto? Niluto ang Kung suki. sa mo, pastry man ako. Pisto po. Yung umang pwede makaw. Dito na lang mo. Ayaw nga ba? Basta ay nag-abalik diri ha. Abot ay nagbalik diri. Ayun nagbalik. Kaya asa na yung event? Sa Peace 4. Apis 4. Butabog sa mo sa mong lugar, pastry. Peace 4 dito sa unahan. Ah, Diri pa lang daan paak niya na tamo. amo to yak mo. Huwag mo, agi mo Peace 1. May shortcut sa phase 1. Oh, may shortcut sa phase 1 dito sa phase 4. 20 ba ni kabuo? Huwag pa siya 20 na yan. Dito na kasabi sa 20. Iwak ko barkado, iwak ko friend dito. Ano yung ang phase 20 inyo, phase 4 lang. Ang 1.5 naman po ang kuan. Price. 1.5. Hindi pa buhay ka 20 ang pamasay 1.6. Oh, di ba? Adi na to, Joy. Kamu na lang. Diri na mo. Sokol mo. Balik na natapuno. Dahil wala na sila. Dari na lang sa sige, bye-bye. Bye.